Subling nagpahinumdom ang mga otoridad sa mga interesadong musagop og bata nga musubay lang gayud sa hustong proseso. Sa pagkakaroon, aduna sila'y siyam ka mga bata nga pwedeng ma-adapt. Ano ang report ni Nico Sereno? So yung pagawin natin na ang process sa adoption, hindi padali. Dahil mga requirements na kinakailangan mo na. So muna ang mga panawalan. Hindi nag-pwede, wala yung market time, diretso-diretso, wala na yung adapt-adapt, wala na yung hatag-hatag, karoon, may bawal, dyan siya. Kini ang advice sa Regional Alternative Child Care Office kun RACO kabahin sa pagsagop og bata. Ang RACO 7 ubos sa National Authority for Child Care attached agency sa DSWD. Awhag nila sa mga interesado nga mo-adopt magpakisayod sa ilang opisina. So pinakaduwi na dyan ng 1 year nga na kay order of adoption or ma-issue na din ang order of adoption kung wala'y problema sa inyo. Sa among target 6 to 9 months. Sa karon, dunay siyam ka mga bata nga mamahimong sagupon sa mga interesado. Duna say mga bata nga giatiman sa mga foster parents, temporaryo nga pag-istar, butang nga andam sab sila mo proseso sa mga interesado ning maong setup. Illegal adoption na hapon maghatag-hatag or independent placement na din sa hatag ani masuko ko yung surrender na din na nabigyan na siya. So isa po na mga challenge na mga Nico Sereno, Balitang Bisdak.